Walay puas ang pagpanghatag og ayuda sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte sa iyang katawhan aron agakon sila labi na karon nga daghan ang nagkalisod tungod sa pandemya. Gisaysay ni Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista nga ang nagkadaiyang panginhanglanon sa katawhan sagad ilang iduol sa gobyerno kay maulang ang ilang gisaligan aron makawas jutay sa kalisod. Nahimong katimbang sa lokal nga panggamhanan ang Department of Social Services and Development ug ang Department of Labor sa ilang pagpanghatag og pinansyal nga ayuda. Ug dili palang dugay nang hatag na usab og cash assistance si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga miyembro sa Barangay Auxiliary. Ato last week is ang provincial government nato through the leadership of our Honorable Governor Edwin Hubahib is nakahatag sila og na 2,000 ayuda sa atong mga tanod, almost 300,000 almost 300 personel kabitagaan nila aside sa atong LGU dire naghatag man taga 1,500 every quarter sa ila aside sa ila nga previous nga mga ginadawat sa atong local government unit nagdugang gyapon ta so salamat kani sa panggod kay at least natagaan na po nila additional 2,000 last week lang. Nagpasalamat ang mayor nga kanunay nagtamod ang probinsyal nga panggamhanan sa katawhan sa ilang panginhanglanon. Samtang nabantayan sa mayor nga ang katawhan naglaom nga ang gobyerno dili mo talikod kanila ug tungod niini na ay mga butang nga ang ayang tubagon sa gobyerno tungod kay apektado na ang disposisyon sa katawhan tungod kay nagburyong na sa pandemya. Karon man gud ang attitude man gud sa atong katawan karon is lahi na biya company mo sa una kay there are so many things nga mo adjust kita sa government side para at least makuha na to ang ilang mga panginanglanon kay atos masabayan nato ba although there are times nga dili gid nato 100% makuha na pero ginapitangin nato paagi gyud mo bitaw nang atong atong dagpanan ni Tomas dia mo gid ang isa nako nga sektor nga maka-serve sa mga panginanglanon sa kanang katawhan in terms sa mga hospitalization, mga services kanang mga bandiya ginako gina. Nang hinaot ang mayor nga mawala na ang pandemya aron hinay-hinay nang makabangon ang katawhan sa kalisod ug mabalik na sa ilang normal nga panginabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.